Nag-unon din mi guys og tilapia. May pinirito, may inununan. Naman ni hapon na jud ta ninyo guys. Kaon na sad, kaon among sudan tilapia nga inununan. Nya pinirito nga tilapia. Din ang balbacoa. Murag na sa gunso ni na mugkaon ng balbacoa guys kay maibog jud kay abot sa tindahan ba kay lami man sa Bugnaw nya dagko sa ighiwa gina ko kano ya unta ninyo Wag ka ng kutsara nga o ka ng kuando luwag. May pero biya. Sami na. Unta maon. Mga muta tayo lami sa kamot. Para biar dami agad. Tilapia. Mana kalau? Buyak tilapia guys, lami juga sa unan basta sakto timpla. Ya. Liburan din og mantika ba? Dahil haon. Gani ha guys, jogging. Nga pag uli gutom kayo, mao ni resulta guys. Resulta sa jogging. Lihat kan pakita dong. Hindi pag nagutom. Mugamay sa tani. Mag-jogging kaon na yun. Gamay, naik gamay. Namit jid. Amblak. Dako kayong hiwa guys oh. Balbacoa kikito na niya. Yeah. Hilaw gyud ang pobre guys og lami nga sudan. Kalipay yun sa pobre guys basta makakaon tag inani. Tag saram kaon. Madali na to pero may utan. Ginamos, buwag, noodles. Pero ngayon ano yung kaon, tagsara. Diba dong? Oh. Diba Pao? Good.
Ano tagsaro tagakaon ani pero kano na tagakaon pero tagsarakaon lami. Sige, tagkaon. Pero, simpura mga pinubre ng kaon. Ay, mga ano eh. Tagsara. Okay, so guys, salamat. Dinato man eh pero Kaon sa akong maayo. undang mo. Undang nyo. Ingon Carling. Bye.